Ya, kumusta sa harvest imong gulay kasisi? Ay, okay ra kay ni mga kasisi, makapalit ko ani ginamos ug bulad ba. Kuan sa isa ka semana maka-harvest ko ani kaduha. Kasisi. Kaduha. Maka kuan ta ani maka kaon ko ni kapalit ko ani kini. Kasi nakain ni mga kasisi, may kay Sisi. kasisi. Ay mag-spray mo sa gumi sa among kuan good. Humayan good. Mag-spray pud mo. Mag-spray sad. Umaoni dinhi akong kuan. Akong alubutihan pero sa unahan mga kasisi oh. Umaoni. Oh. Gwapo kay siya udlot basta isprihan ni siya, gwapo kay siya udlot. Unya kanang walay mga paak-paak sa mga libang ba kanang mga dahon. Lagi kay na sa titi ay. Lagi? Kuan. Kuan ani nang heart it amo na puning abunuhan. Abunuhan nila mo. Kasisi, wisi sila kasisi pag. Para mamatay ang ulod. Mamatay mo kasisi ba? May mga kasisi kay kuan nag-apurong gud ani. Saon man good nga nagdako man ka syudad good, di ka kahibalo sa trabaho sa binukid. Pero kay diya naman sa bukid. Mao ni mga kasisi. Oh. Ya, uli po niyang hapon kay ugma harbiso na ko ni. Kuan daghan Dili man pwede harbison ugma kasisi kay imo mag-sprayhan. di ko na swito kay ay nag-maintain ani ba kay hinlig man. Biya. Oh, hinlig. Man hindi ya. Sige lang. Mga pipa sa linig agno lang dito. Wapo kay udlot kasi si o. Wapo kay Kuhag udlot okay ay. ni naka tabang sa among mga estudyante sa una ba. Morning kuan. Oo. Mao na nga. Igid ni nako biyaan mintras napakoy kusog. Morning mga kuan sisters madiskarte na hindi maarte. Oh, mao ni. Oni di gyud ni nako biyaan yung mga mintras napakoy kusog mananong-tanom di kog mga Wapo kay mga udlot o. gulay nga mag-udlot-udlot. Mao ni diri. Ya kasi si murag hapit na kumahuman kay wapo kay udlot. Dagi. Wapo kay udlot kasi si ba. Oh. Ya, basig na mo'y dala dihang painit. Papainit ako ninyo. Unya na mag-harvest pa, magkuan patadaan. Wala pa pa mo sa nana. Sige. Hmm? Kay wako pa din nagpainit ba? Nindot kay imong gulay kasi si o, nindot kay imong gulay gyud. Nindot kay imong gulay kasi si no. Oh. Limpyo pa gyud kaayo. Limpyohan gid ni ay kay kwarta gid ni kung kuan. Mayong udlot kwarta gid kay ini ba. Kuning di jud ko laayan mananom og gulay bisag unsa kay basta na lang tay gulay na gid tay ikabaligya. Mo ni nga mo diskarte gid ta bisag unsa. Mo gyud no. Oh, mo na nga. Diskarte gyud ta. Oh, hi, hello. Imo maday kong gibidyo. Imo maday kong gibidyo. Imo maday kong gibidyo. Oh, na akong isa ka sister. Mayo kay laabot mo. Ay, ni ako sa garden sa akong kasisi. Uy, tora siya oh. Ay, nag-spray po di ay siya. Uy, kasisi. Ganihar ako nangita ni mo ba? Ni amde kasi mong batungan. Musta man ni imong batong? Daghan nagbunga oh. Nag-spray di ay ka? Bago di ni mag-herbisan. Karakadlaw lasang. Okay kaayo kasisi, gwapo di ay mananong Bunga kasisi. tagbatong no. Ilang braso ra ang kilo kasisi pero makatigo man pud. May ikaw di tig-spray. Ani? May kay balo po ka mo-spray. Wala man akong bana dire. Daghan na din yung ano? Naitikan, naay batungan. Diskarte gid ay no. Wala naman po may mga estudyante. Na puno na ron yung butanganan sa inyong halin. Mao ni karon diri mga ka-sister, akong isa ka igsuon nanguan nang spray
Ang spray si siyang batong, daghang kag bunga iyang batong oh. Mm. Mm. Wala na nakapiso na umbitay kasi siyo. Oo, bitano, grabe din hindi pita ba nangumbitay ang kwarta oh. Siya wag gid ay basta madiskarte lang di ay lisod pangitaon ng kwarta no. Mm. Ay. Ka-sister, madiskarte, hindi maarte. Ayan. Kahit mabilag ng araw, okay pa rin. Okay pa rin. Tama jud ka kasisi. Kasisi. Tanawa oh nangumbitay iyang batong oh. Grabe no. Mm. Nangita ko sa atong isa kasisi ba? Kasi, Oh, nangita ko. siya ganina, mag-spray daw siya sa iyang humayan. Ha? Ingon to Ay. siya ganina. Bantog raw na ko siya nakit ang pag-agi na ko sa imbalay. Wala pa ito na human kay isa kay Tarya, ito yung sprayan. Oh, Ya, atong may katabang niya, siya ra isa. atong apason kasisi. Sige kasi si. Mm. Kung Bye, pangitaon kasisi. to kay muli na pug ko bawa pa ko kita niya. Nadi ay nang-spray dai to sisi ang basakan. Basakan. Ah. Kung apaso na mong isa kasisi ug asa ron lapit. Kasisi. Madiskarte hindi maarte. Ay nara. So ara nakita na nako siya oh. Nakita na nako akong isa kasisi. Ah, din hindi ay muro na niud to sa inyong kuan. Inyohang rest house, mingaw inyong rest house oh. Ari ko sa unahan akong pangitaon to kung isa kasisi kay ay, toro siya oh, nag-spray po siya. Wow, nag-spray siya dito oh. Dakua sa iyong humayan oy, kunduolon. Kunduolon kay Oy, kasisi. Kumusta imong humay? Nag-spray man di ay ka. Ganihar ko nangita nimo ba? Uy, gapuhag bungas imong humay oy. Nahuram, humana ni mag-spray. Ah, dapli na lang ka. Oh. Yan kung kasisi. Ay, mga madiskarte, hindi maarte. Dakuha sa imong isprayhan. Oy. Mga pila ka hektarya imong isprayhan kasisi. Ah. Ya, ikaw rin nag-spray, ana. Ah. Hapit na kamahuman. Makaapas juga ani sa presyo kasi siba kay mahal ka ayrong humay. Perti mang inita kasi si wa man ka nagpayong. Uy. Dako asa imong isprihanan. Alas na nimo diha. O sige kay moadto ta sa payag may istorya tadto kay init kaayo. Kanihara ko nangita nimo ba naraman ay ka dire. Kadto pong isa kasi sinato ako pong nakitaan dito pud sa batungan. Nya. Ingon man to siyang hingagi daw ka dito sa iyang batungan ngan. Ah, diyan. Ingon man siya nga hingagi daw ka dito nagdalag sprayer. Sayo ko nag-spray, mong nautuhan ko. Sayo ko nag-spray, mong nautuhan ko. Na, igo-igo na yun, nahulot na ang kuan. Ganihara manggugugod. Ah, ganihara ka. Nahulot na ang kuan. Nahulot na ang tubig. Ang medisina ba, nahulot na. Sige, at tos payag kay mura man nay kuan dito gitungtungapan kinsa man dagdala ato. Akong naagian. Nahuman na gyud taon. Sus no. Grabe gyud mo ka madiskarte ba. Naman gud dun okay kasi singa kanang banana atong saligan. Ah, Molihok, mo ato na taglihok oy kay. Gusto da kayong panahon kung bana ray. Diskarte. Pati Bini Santa. og yun. Ya, ikaw di na jud ka mailisan kay grabe na ka mo diskarte, spray naghumayan. Ah.
kayo kung ano po nyo. Sa akong kasisi. Muna ka, kuhan harvest mong batong? Ay, spray? Adlaw pa ako mag-harvest akong batong. Muna ka di ay. Man na. May noon. Ay. Nanang buyer. Karon mga kasisi, muuli na mi sa umpayag kay. Murag mang-snack daw, snack time. Oh, maotong mga ka-sister nga madiskarte. Karon ana sila sa payag kay gibang kapoy sila. Mamainit daw ni sila na ni sila balon. Ah, kun ana ra gid ay no. Nag-prepare na po sila sa among ano. Painit ang ayon ng mga sistira ni kini mga balon, libre ko ang painit ba. Kay may man pila kumay, unya bato niya ako kay tinangkong raman. Ako ina libre ko painit ani ron kay. Gam brato gani akong tinangkong. Dara man kasisi Puwi sa kasisi. Sila na. Lord, sa among nakalod, mapasubukan Lord. Salamat sa grasya, salamat. Amen. Amen. Karon, yan naman mi diri kay ipang kapoy sila. Di ka nangis kay silang humay batungan. Yan ang tuloy sa payag. Ya, pag abot na ko payag naman ay nami bisita oh. Nami bisita. Sa kay tuyo ani basig palit na ni sa mong gulay ron. Pero di pa mi ron mag-harvest kay isprehan pa man. Lang na kung kumpra ko sa inyong gulay. Kaya nabalitan na mga daghan ng gulay. Tama jud ka, daghang gulay pero wa matay Di ba? Di man ko kapalit lang kay sprayan namo ni mga tulo ka adlaw yun. Wala ka nang panawag lang niya. Kahit daw. Gani. Wait, mao to mga ka-sister. Oh, sige. Shout out di ay kay Elizabeth Subala from Kuwait. From Compostela. Salamat sa nag-subscribe sa among kuan, sa among vlog. Ka-sister madiskarte, hindi maarte. Iskasinas family. Ila.